Pag-ampo alang sa pagpangalagad. Ginoo, among Amahan, makagagahom sa tanan. Mapasalamaton ako sa imong pagsalig kanako. Gihatagan mo ako og opisyo sa pagpangalagad. Gihatag mo kanako ang pagsalig nga akong atimanon ug giyahan ang imong mga binuhat. Tultuli ako kanunay sa maayong dalan. Ug gihangyo ko nga ang mga pulong mo ang mogawas gikan sa akong mga baba. Ug ang kamot mo ang mag-aga kanamong tanan. Aron dungan kaming motubog, molambo pinaagi sa imong grasya ug pangaliya. Hinaot nga ubanan mo ako sa tanang takna sa akong kinabuhi. Hilabi na sa mga panahong nagasilbi ako kanimo. Nasayod ako nga di nako mabuhat ang tanan kung dili ikaw ang magpaluyo, maggiya kanako. Tabangi ako, Ginoo, panalipdi sa tanang tentasyon sa pagpakasala. Panalipdi usab ako gikan sa mga dautan ug mga daotang tumong. Akong gitugyan kanimo ang tanan, Ginoo. Amen.